Kuya Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasa silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uyala! Alma! Asay mong show! Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na. Din ka balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw magbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Na si Belia sud niya ng maulawak. Ako siyang gihipos. Aron dili na makapasakit sa uban. Kung ako ba ikaw, dili ka musud niya. Ug dili ka na maghuna-huna sa pagpangita ni Belia. Daan pa ko. Ikaw ang ungo kami tago ni Ilya. Magmahay ka kung musulod ka sa kwarto. Ilom! Oh, Bilya? Daan pa ko. Ikaw gino ang nagpakidnap na Bilya? Kinahanglang ipalayo ko siya sa katawan. Imo siyang ikadinahan. Ungo lagi ka. Imo siyang gilaming, no? Gusto ko lang siyang tambalan. Sino balan, ha? Di mo siya mahimong taguan din, eh. Imo siya kanono. Nasayop ka. Tuhuy ako. Gusto ko lamang siyang tambalan. Kay... Ay, lang ko patuwa na. Ha? Karon, may ebidensya na, Jud. May ebidensya na kung nga usa ka kaungo. Mapriso ka namin gibuhat. Oh, ayaw pagduol ka niya. Ay, mabot! Kinahanglang luwason ako sa bilya. O ay pagduol ako, ha? Kung di ka gusto ka, matusok ka ng dalang kumagaw. Ayaw paghikap ni Belia. Dili na siya ang Belia nga nailhan mo. May sakit na siya. Ilom! Ay, kung patuwa, ha? Ikaw ang bakakon. Ipatuo pa minimo nga grabe ka. Tuwa ka sa ospital, ha? Aron di mo musong, eh? Gutom. Oh, awa! Ipagutman pa ni mo si Bilya. Tony, pamati ka na ako. Ayaw paggunit ni Belia. Hino, magay! Dali, dali, Bilya. Mamaya ka din, dali. Ihatid ako ang yawi sa kanina. Dali. Dili mahimong buhian mo siya. Igo na nga nakita mo siya. Ug nahibaw ka nga ako siyang tabalan. Ha? Ay, kung patuwa na, oy! Ha? Dali, dali, Bilya. Nagpaabutan ni mo ang imong inahan si Babaw. Dali! Gutom. Ayaw, sige ka pa. Bilya! Mamaat mo ka! Oh, may bangkil ka! Palayo kang Belia. Nasamdan ka ba? Nakaduot ba ngayang ngipon sa imong kamot? Numatay ka kung umakap! Ha! Babay! Babay!
Bilya! Bilya! Ayaw pagsinggit! Tagay! Tagay! Tony! Naon sa magka! Tony, ay! Tuni, nangsyong ka ha! Kaluspan mo ni mo! Uy! Hala! Nagdugo man na imong kamot! Oh, uy! Di ba ako? Ha? Malimot kasi mo nakita, Tony. Tony! Naon sa ka, oy! Unsay... Ton! Nanahusam ka ha? Kita kag multor to sa bahay nga tisa! Abot! Abot! Uy! Uy, hala! O, tali! Ano nga nung nasamad man ka? Hala, uy! Basin may mananap nga nakasunod sa bahay nga tisa, Lula! Dali, ato susihon na din! Ay, katawa mo ka diha. Ayaw, tinay, oy! Ano ka? Nahusam ka? Kita kang nagliso ng istorya sa lula kay itong napaggaw siya. La? Nanagan mag-isin ang tiryang sinituni. Ay, Tony, nun, usi Tony, kinadlok. Yan, masunog ka diya. May hunting man ko! Di ko mahadlok! Alam ko niya! Uy, tinay! Ay, tinay! Uy, ayaw pagsaw diha. Ay, naunsa man ka. Di ka mahadlok ng akan ka ng nakapaak ni Nandeng! Oh, tinay, naligi multo diya. Ay, naunsa man ni Tinay. Di man mahadlok mo sa bahay nga tesa. Balunga. Balunga itong apo mo lula. Balunga. Dali, dali, dali. Ato sa sundan sa sod. Oh, sa? Uy, nayabag ka lula. Musugod diya nga na may mamagya sa sud. Nabahala ka diha, uy. Bayot ka man diing tabuka ka. Lula! Balik dali ay! Ano lang na magkuhan ni Tinay sa gawas? Lula! Gunitan ko nigmayang akong hunting. Ano ka ang nadlok magtas ng tiryang, no? Ug, tigis ko tamanon siya multo. Okay, mingaw naman sa dinis kusina. Wa may kisaw. Nga doon ka nasamad man to siya, no? Si Tony. Ay, tinay! Lula, ay, pinagas. Ay, Ano man? hinayin tiyong ni mo. O, sa man nakita ni mo din eh. Aw, sa man yung maon ni ilang kusina. Ola, Moni. Uy, dato good eh sila si Ramon. Lula, sila na si Luis ang tagiyan ni bahay nga tisa. Ilan na sa mga butang din eh. Uy, kami nga ba din eh? Pero naglibog po. Kuno sa ilang kiingon nga, multo Lula. Wa may tao din eh. La, may ipakita ko ni mo ha. Dali, sunod ako. O, asa man ta? Ulal! Tinay! Namo diya sa son. Ni anak ko sala. Ano lang ko maguwat niya diri sala ha? Multo. Ayaw lang ipakita na ko ha. Tago lang yung muslit-lit. Ayaw lang kinugadlo ka ha. Ano man eh. Maglaim gina akong kabuhi ko na. Ni anak gusto sa bahay nga tisa. Ayaw! Ah! Kita! Ikaw mo na multo! Tinay! Wala! Ay, no! Tupagkataon ko ninyo, oy! May tinay! Tinay! Macam sa paado na aning Nandeng, oy! Tinay! Dali. Sud na, sud. Uy, kakita man ni Kwato nga gisod ni ma. Mauni ang kwarto ni Luis sa una. Uy, pati lang gilawa-lawaan naman ni Kwato ha, Tinay. La, Nara ang canvas nga akong gusto ipakita ni mo. Dali, dali. Magduol ta. Akong ablihala ha. Unya, tanawa. Ikaw na. Oh, nana. Oh! Uy! Ikaw man ng gipintal. Mauna la. Ako na. Og si Luis na napintalaan na la. Kanus ama ka niya gipintal. Ah? Diyan man sa kagkaraan kayong sinina nga gisolab. Ha? Hala. Karon pa ko kabantay. Karaan tod kaayo nga akong gisulob diha la. Tesa.
Karaan naman ang maong pininta, Tinay. Dili na ikaw, parihas lang ni mo og naong. Mao ka na ang katapusan kong gipintal sa dihang mibiya na ako nining palaya, mahal ko. Tinay, mamaya na kita din, Gilong kabrabalito ni ang pultahan. Basi kita mapasangilan kung doon ay magkakita na to din, sa sound. Tara, tara. Ay! Animal, tinitambok ka, oy. Dali na, Tinay. Kasi na pagkain. Ay, pagkaon ako! Susu! Susu! Uy, naman ka din! Ay, singit ng kakambok ka. May itiring! Itiring! Sa itiring! Ay, may itong nga iring ba? Naman isa ka mamuhiwas. Nabuang naman ka din, uy! Tarong ang sulti! O siya nakita! Itong nga iring lagi! Inasmag ako! Wala, iya kong itutukan. Masagaran mo kiss na ko, pero murag musulti ang mga mata ko, pero tigadlukan ako! Itong di ka ring! Nadadali na tinahilo lang! Pabiyan ka din eh! Hapit ako! Hapit na gabi eh! Dali na Tinay, dili mahimong maabtan ta ni ilmo nga ni atas sa sod kay kita yung mapasangilan kami guba sa kandado sa dakong puntahan ining baygatis. Magtanula! Ay, malakoy taon ka na ko, Tinay! Pabiyan na ta din eh! Kinabay! Agaon, iguba nilang pultahan. Naibaw ko, Ilmo. Ug may dako kitang problema. Unsa ka, agaon? Napaka ni Bilyag katuntuni. Unsa? Unya, unsa may imong plano karon agaon, ha? Atong kwaon katong Tony o risohon o sab? Kinahanglan mapugnan ta ang kagubot nining dapita, Ilmo. Dili mo na mapugngan pa ang pagkuyanap sa kagubot din ng dapita, Luis! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.